everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Kasakit na sa kutiyan. Oh, ngaro. Mao na tingali ni. Unsay mao na tingali ni? Maganak na ko. Maganak na ko. Unsa? Okay. Ayaw na pagutong. Kasakit na. Ayaw na pagutong. Kinahanglan nga badta ka ako sa ospital. Ha? Aray, kasakit. Alsahon ka. Ikarga ka sa kutsi. Dali. Pakoski pa ang pagpadagan. Magbalik ko ka. Kaya mo, ha? Kaya ni mo, di ba? Uy, sir. Uy, man, amaga. Yan, sa pahingon din. Unsay resulta, sir? Murag problematic man kayo nga. Cesarean si Mida. Oh, cesarean? Oh. Hello, Berting. Sir, si Ara, sir. Mga nakay na. Oh, mao ba? May problema? Cesarean, sir. Nakasabot ako. Nanginahanglan kag kwarta. Gipaibaw talaga, sir. Sagot ko yan. Sir Carpio. Ihatag ko nimo ang 80,000. Aha. Ang imong irimit nako, kuhaig 80,000. Tabang nako nimo, Berting. Kung mao, salamat kay sir. Berting, basta seryoso og tarong sa akong negosyo, mutabang gid ko. Salamat, sir. Sir, okay kayo, sir. Oh, kuha kayo inyong anak, sir. Oh, salamat. Benda ang ginito na ikwarta, sir, no? Ay, kunwa pa. Teligro. Ay, nako, ay asto na masisaryan, sir, no? Tinood ka. Oh, mahal lang na kung gasto. Basta importante. Luwas si ma'am o ang mata. Ara. Ara. Okay ka na. Usa ka may imsog nga batang lalaki ang atong anak. Salamat. Nakore kay Dodong. 9 pounds. Sorry kayo. Di na ko kaya. Okay ra, okay ra. Ayaw ka balaka. Di ko ka maumutong. Mao ba? Di ko kalahot ay hinungdan niya. Gisisaryan ko. Okay na, okay na. Ang importante, luwas ka ug ang atong anak. Asa siya? Dadon turon din sa imong nahimutan. Anak. Tanawa siya. Guwapo, no? Liwat ni mo, Herbert. Kanya to. Pero karon mura nagkabat si tatay. Herbert. Uwan sa may ingan nato sa atong anak. Oh, ikaw, sa may gusto mo? Ikaw lang. Ikaw ang magbuot. Okay.
Nganlan ko si RJ. RJ? Nalayo na ako nga kumangon nga si RJ. Musa gusto ko nga ang iyang pangan. Mausap ang akong ipangan sa atong anak. Herbert. Unsa man? Okay ka bang? Okay pagsupak niya na? Di ko masupak. Okay, salamat. Pero kalit. Pila may atong mabayaran din sa ospital. May tungod sa bayranan. Dulan sa 80,000. Oh, manawag ko ni Sir Carpio. Ayaw na. Siya ang mihatag. Unsa? Nanawag magkuriya aron paibaon sa imong kahimtang. Kung sa ilang nasayod siya, mitanyag dayon nga siya ang ubayad. Pagkaayok yun ni Sir Carpio, no? Pero murag doon ay maabot nga problema, Ara. Nga naman. Gingos kan karon ang pagbungkag sa matang sa to negosyo. Mao ba? Gani, gipasibat ni Sir Carpio si Kulot. Unsa? Dali na mo. Mga na ta. Sawa na to ni giandam na mong gamay sa bunyag sa among anak. Dali na mo, pare. Ay, okay, mga una ta. Mga kumare o kumpare. Atak! Oh, katugo na tingali ning akong Inday Margie. Ambi na si Inday, be. Tiwaso na og kaon. Human ako. Ikaw na sad. Sige na, kauna. Oh, Maris. Ay, pagkadali ra sa pagpangligid sa mga adlaw. Nahuman na kita sa tong training. Og, hingpit na tang usa ka pulis. Oh, bay Rudy. Ug maringkamot ako mayo. Para sa kaugmaon sa among anak. Ana, gud ba, RJ? Ako? Iparapols pa na ako. Kinsay akong intrigahan sa akong sildo. Pagminyo na. Kisa man akong minyuan. Nga, naglibog pa ko anak nila. Pila ka karon ang imong uyab? Wa na'y uyab. Ako pa silang ipang balibaran. Unsa? Si Kuya Herbert ka, no? Unsa ka siya? Minyo na ka siya o ulitaw pa? Di ka na, bay Rudy. Uy, dali magsibat. Dili man gusto maminaw sa akong topic. Okay, hindi ko magdugay, Berting. Remember, dako ang kantidad na nabutang akong kibilin mo. Kinahanglan mo ay sabit to. Nga mahalin ka na, nga way kakulian. Yes, sir. Okay, ipangmusta kong ara. Oh, tuwa na siya sa bahay, sir. Bila na ka man sa inyong anak. 5 months na taon, sir. Dili na ko gustong mutrabaho pa ka. Maunali ati manang nga atong anak. Nga naman. Maunali ati manang atong anak. Pero, RJ, ano kun? Kinahanglan nga makatimbang ko nimo sa pagpanarbaho. Unya, ang bata. Naama si Nasabel. Ayaw lang ko pugi sa pagtrabaho, okay? Oh, sige. Ikaw gudong mag-igo. Og ikaw, pag-amping sa imong pagkapulis dong. Oh, Maris. Tungod og alang sa atong anak. Og ilabi na nimo. Plano na ko nga magpakasal na ta. RJ, Gusto ko nga hingpit na ang akong paghatag sa akong pangan ug bansagon kaninyo ni Inday. salamat RJ. Saludo ko nimo, Berting.
Why nigalaw ni mo? Maya lang ang atong koleksyon sa dako, dire sir. Good. O ganyan sir, Hmm? ang akong remittance. Kompleto na, o ikuwang sa kantidad ng imong gigon. Salamat, Berting. Believe kayo si Mr. Carpios sa akong remittance nga to kaniya. Oh, yun na. May ulbong nason. Kuno ako masayo. Sunog ka na sunahan. Oh, fire trucks. Kanang mausunog na ka na dapit sa dakang squatter. Brad, kano ba ni? Kano na, Brad? Ha? Sa inong dadali, ha? Sunog! Sunog! Salbahis nga ni Kadig! Kisunog ang ilang bay! Unsa? Kikulata ang iyang tatay! Kikulata sa adik Kadig! Unya, kisunog ang ilang bay! Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.